Hello guys, niata ka sa baybay sa Bonifacio na kining inyong suod nga higala si Albino Alperes na ningkamot nga inyo untang masuportahan, inyo untang matagag kuan sa inyong malumay nga mga kasing-kasing sa niya na ningkamot in town nagpakita aron nga inyong matabangan ug magustuhan. Pero kung para sa ako naa sa inyong kasing-kasing ang kung suporta ba ka mo kanako og dili, ako magpasalamat usab gihapon bihan sa inyong mga pagdili pagsuporta. Ako ania nag din sa Bonifacio na naningpalad para maka kuan sad ako sa mga ginagmay nga mga video nga ikapakita nga mga view sa kabaybayon niya sa mga tao dinhi pobre gihapon sama kanako naningpalad nga unta masuportahan ug sa tanan nga makuan inyo usang kuan sa uban aron nga makita pud nila ang akong gi-vlog kay kini dili man para lamang sa ako nga makatulong sad ako sa mga tao nga sa uban kay kini akong pag-vlog dili man pud nga para lamang madato ako sa kaninyo ako humingi ng tulong nga unta ang pagsuporta ninyo dili unta ko niyo kawangon. Pero kung nasa yung kasing-kasing nga dili ka mo ganahan okay lang sa ako, dili ako sama sa uban nga magpugos ka nga walay magsuporta.